But now, let's not.
wala tungod sa pandemya. Ang ingon sa mga doktor, kinahanglan bakuna, doon na nindaghan ka ayong bakuna. Ang ingon sa doktor, mask ang kinahanglan, nagasuot ka o mask. Ang ingon sa mga doktor, kinahanglan o tambal, doon na na'y molnupiravir. Mauna, hindi ka na ito dapat gina-lockdown, ginasarado, gina-aplihan ang ato ang mga komunidad, ang mga trabaho o ang mga negosyo sa katawhan. Dapat, padayon lang ang pag-apli sa ato ang mga komunidad. Mauna, ang ginaingon na sama-sama tayo pabangon muli. Ikaduha, mao ang kalidad sa edukasyon sa ato ang mga anak, dinhi sa ato ang nasod. Mao kini ang sandiganan sa ilahang mga trabaho na tarong o gagko o sweldo. Ikatulo, tungkol sa ang gusto sa nanay. Bilang dinhi sa ato ang nasod, kundi sa tibuok kalibutan, mao ang malinaw na pagpanguyo sa ato ang mga komunidad. Mao kala ang tulong na ginaingon namo sa unity nga kinahanglan natong tutukan. Nga nung muboto ko kay Bongbong Marcos as president. Tungod kay, doon na siya upat ka termino na gobernador sa probinsya sa Ilocos Norte. Doon na siya isang termino na congressman. O doon na siya isang termino na senador. Mao ka na ang makatabang sa iyaha sa trabaho isip manager, isip decision maker, problem solver sa atong nasod as President of the Republic of the Philippines. Ako, mahal ko kayo, mahalin natin ang Pilipinas. Ako si Sara Duterte, inyong hangselingan, diha sa lungsod sa Davao, 3-term mayor, 1-term vice mayor. Sa sulod, sa unong katuig, ako ang administrasyon na buhat sa Davao City na mamahimong ikaupat na most competitive city sa tibuok nasod. Ikawalo! Okay, so unan ko sa Mindanao, ikawalo ang syudad sa Davao sa pinakadato ng mga syudad sa tibuok Pilipinas. At noong 2016, paglikon na ko, isip mayor sa syudad sa Davao, ang utang na mo, sobra sa 1 bilyon. Karong, pag naog na ko as mayor, wala na may utang sa syudad sa Davao, 0 debt ang Davao City. Mabuhat na sa tanang mga NGOs, kaya na buhaton sa ato ang nasod. Ang unity na mo, ni Bongbong Marcos o ni Sara Duterte, doon ay duha kaming sa amin na ginakampanya sa tibuok nasod. Una, ang naasa mo ang pangalan, panaghiusa, pagkakaisa. Ginayon na mo na kung kami ang inyong piliyon ng mga leader karong Mayo 9, amo ang dat-on ang tibuok nasod sa usa lang kadireksyon na walay color sa politika. Walay pink, walay yellow, walay green, walay blue, walay orange. Isa lang ka, isa ka Pilipino. Ang mga Pilipino na isog o masipag. Pugihan! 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 Pugihan o isog. Doon ka na ang mga Pilipino asa na doon. Sa isa ka direksyon, nag-ingon ako kaganina na tuloy-tuloy na kaundaran. Sama-sama tayo kapabangon gikan sa kalisod na gidala sa pandemya. Ang ikaduhang mensahe na ako ang ginakampanya sa inyong ang tanan, mao ang mensahe sa kalinaw. Amo ang ginaingon na kami, ipadayon na mo ang mga reforma na nasugdan sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Una na din ha, ang mga build projects niya sa tibuok nasod. Mao kami ang paggasto sa gobyerno sa mga infrastructure projects, kanang patubig, kuryente, dalan, tulay, skyway,
siyang pinaka-importante ng mga proyekto na magdala og peace and development dinha sa ato ang mga komunidad. Ikaduha, mao ang iyang programa kontra kriminalidad sa administrasyon ni Pangulo Duterte. Mao kini ang duha ka mensahe nga ginakampanya namo sa tibuok Pilipinas. Ang atong panaghiusay ug ang kalinaw sa ato ang nasod. Mao kini ang unity ni Bongbong Marcos o ni Sara Duterte. Ang amuang pamilya dunay dako kaayo nga utang nakapubuton sa inyuhang tanan mga tiga Mindanao tungod sa paghigugma o suporta ninyo kanamo. Si Pangulo Duterte gusto niya malibawaan na sa paghahuman sa iyang termino na sa iyang kasing-kasing ang pagpasalamat sa inyong hatanan dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Ang amo ang pamilya doon ay saad o ako to o ang ako ang saad na buhaton na ako tanan sa ako ang trabaho anon kita doon ay magmalinaw na panginabuhi dinhi sa ato ang nasod. Mahalin natin ang Pilipinas. Mahalin po, mahalin natin ang ating bansa. Salamat. Ako, si Ilay Sara Duterte, nahayo sa inyong suporta o tabang pagpabisi presidente sa ato ang nasod. Marcos o sa Duterte, ang inyong halang itubag pero